Bang, kuanong ba? Kaning nakabalita ko ba dito sa Kasusis. Naghanon day kayo ron teacher naka-abroad wang dito sa USA, Amerika. Biyahe kay dagko kuno kay suldong eh. Mga taga-DepEd. Oo, ang nahibawan tag 300,000 daw ang bulan inana. Imagine ka, biyahe kay ano eh. Unya nagali ko nihibawan man ka kanang maupay pag abroad ba, maupay paggawas niya. Maupay pagsulod yun niya sa iyang klase. Tagaan sa bonus. Kanang $1,000 daw ang bonus pag tungod lang kay ni sugod nag klase kaya na no. Pag ito na klase. Ha? Gali tagaan na palagi nag klase kay pasulod pa gali siya ba. Tagaan na $1,000 kaya na eh kaning naibo gali kuwang ba kanuna ko. Apply na po sila ko ana wang kanang mingawon mo jud ko sa imuha nya sa mga bata sab pero kaning murag ato lang siguro antusan wang ba ma-apply ko ana wang madawat day ko makaginawa na ta sa atong kalisod bitaw. Imagine maka 300,000 ang bulan nato wang kanang antusan lang nato wang kaya naman siguro nato na. Saba diha wang. Teacher day ka? Oo, dahil na teacher ka. Ami kong teacher ka.